The long wait is finally over. Nakita na kagabi ang pilot episode sa Encantadia Chronicles, Sangre. Mga nilalang ng lupaing isinumpa. Simula sa araw na ito ay ako na ang kikilalanin ninyong Kera. Di pa ila-ila na si Rian Ramos isip Kera Mitena ang giingong bayani nga misalbar sa mga taga Mineave human mapatay ang higante nga si Arsus. Usa pa ka-highlight sa pilot episode kagabi ang vision ni Cassiopeia played by Solen Yusaf kalabot sa nakatakdang mupatay kaniya. Daw nahimong bahad kini sa magsuong Sangre Pirena, Alena Umdanaya played by Glyza de Castro, Gabby Garcia ug Sanya Lopez. Busa ilang bansayon ang ilang mga anak. At tangi kung unsa ba ang mahimong kapalaran sa bag-ong Encantadia unyang 8 p.m. sa GMA Prime pagkahuman sa 24 oras.